Dun, dun, dun. Drink. Guys. Ayan o nakita. Secret. Oh, chan-chan. TV. Medyo may sa aglas. Wow, sensei. Agkwak sa lang. Agkanta lang. Tanong mo baser ko umado. May mayap pa eh. Share da pa yun na alas niya. Apa madi TV yun na. Kaya ang kwarto yaw. Di ka isak sa mo pagbuyan ni manong yung manok ko. Ay may sana dito. Styro lang pa. Walang TV. Walang laman, styro lang. Ay, meron din na. Kawawang nila lang. Yes, guys. Ano sulit mo nga dalaw? Dito. Ano ito? Saka na. Saka. Nag-ispiron. Saka. Palig-palig. Basta. Tinoro. Eh, Tan tan tan. Ubo mo makita. Oh, chat dak. Kaya yung bumatang at ni number ko. Huwag nyo lang i-hack. Aray ko. What's that? Unboxing. Boxing. Boxing. Pura. Chrome. first. Nyali ay. Tandang. May sura laking mic. Mga tabakin tinaktal tabok siya. Uy, 500. Daging pan. 500. 500. Social. Pagkuhan din. Oh, good. Tanda.
Walang brown. Oo, naisip pa mo sigod na gina na pagkataon sa Panay buta ko makita. basura. Kaya mas. Uy, ay men. Tumaon. Ang mag-tip na. Oh. So, lakay kita. Kapag mo mel, tabuya. Ayan na, Jig. Oh, no. Di may diso dita. Ubo na. Ay, ubo na dita. Hindi mo siya lupa dita na. Wow, naka. Natatibin na ba siya ng Panginoon? Ano na.